Hello mga bata! Maayong adlaw! Karong adlaw magbasa kita sa mga patingog. Mao kini ang mga patingog. A, E, I, O, U. Atong usbon mga bata. A, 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 A. Karon, magdungan kita mga bata. A, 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 A. Kamu na pud mga bata. Maayo. Karon, magpadayon kita sa patingog nga. E, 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 E. Karon, magdungan kita mga bata. E, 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 E. Kamu na pud mga bata. Maayo. Karon, magpadayon kita sa patingog nga. I, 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 I. Karon, magdungan kita mga bata. I, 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 I. Kamu na pud mga bata. Maayo. Karon, magpadayon kita sa patingog nga. O, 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 O. Karon, magdungan kita mga bata. O, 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 O. Kamu na pud mga bata. Maayo. Karon, magpadayon kita sa patingog nga. U, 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 U. Karon, magdungan kita mga bata. U, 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 U. Kamu na pud mga bata. Maayo. Karon, atong balikan ang mga patingog. A, E, I, O, U. Hangtod sa sunod higayon mga bata. Bye-bye.